Kaya ako dahil sa Renalee sa Rama, nakadaog $50 worth of grocery atong August 30, 2020 sa Dasarabia's Closet, Inspired to Inspired sa YouTube, Ray's Closet, Inspired to Inspired. Pastor Ray's, thank you so much sa imong paraffle. Usa ko sa nakadaog og jackpot fries nga worth of $50 groceries. Dako na kaayo ni utabang sa amung apas labi na karon sa panahon nga wala bi saktong income. Kanin sa dakong daog pas ako sa ning share sa among silingan. Nya dako sa dakong pasalamat sa Ginoo pas nga iya kang gihatag sa amung usa pa sa iyang gihatag sa amua para mutabang sa mga tawong nagalisod ug labi na karon nga maduol mi sa iya haog sa mo sa karon nga panahon. Ikaw usa iyang gihatag. Sud ako kaayo akong pasalamat sa Ginoo pas. Maayon tapat taganta ka ug maayong panglawas adlaw-adlaw ug ang imong pamilya ug dagaan pa kag more blessing para daghan pa kang matabangan nga tawo nga nagalisod pas. Ug pas, salamat sad sa imong mga pulong nga gihatag sa amoa. Napaduol ko ug samot sa Ginoo tungod sa imong mga pulong nga gihatag pas. So thank you kaayo pas sa imong palayog kay daghan kaayo kong nakuha nga mga pulong dihagikan ni mo pas. So dako kay akong pasalamat nga nakasubscribe ko sa imong YouTube ug sa nakafollow ko sa imong Facebook. Dako jud kay akong pasalamat nga gihatag ka sa ako apas. Once again pas, thank you so much. Take care, always pass. We love you, pass. Sa mga tao, please subscribe. Race, Closet, and Inspired to Inspired. Sa Facebook, please follow and like. Sa Dasarabia's Closet, Inspired to Inspired. So thank you again, pass. And God bless. Bye. Mga groceries. Daghan kayong salamat sa tanan.